Wa udamhang may kabit akong asawa, kay ako manggihatag ang tanang suporta. Ako intawon sa abroad ang nagkalisod, samtang akong asawa na ay nihapyod. Sa panahon nga siya mangayo og kwarta, halos ang tanan kong sweldo akong ipadala. Di sayon ang kinabuhi sa OFW, unya ilisan ra ko nimog bumbiro. Kinsa siya nganong nagdulog mo, kinsa siyang nisakay ug imong gipadaro. Unsay anaa kaniya nga wala ako, kusog bang mo pasirit kay siya bumbero. Dili sayon ang akong mga kaagi, ang kalisod ug kakapoy dito sa Saudi. Kasakit ug kamingaw akong giantos, pila ka tuig kung wa nakahandos. Apan wala ra di ay ko'y kalibutan, nga ang akong asawa gisakyan sa uban. Para man unta niya akong pagtrabaho, apan giilisan ra tuog bumbero. Kinsa siya nganong nagdulog mo, kinsa siyang nisakay ug imong gipadaro. Unsay anaa kaniya nga wala ako, kusog bang mo pasirit kay siya bumbero. Kinsa siya nganong nagdulog mo, kinsa siyang nisakay ug imong gipadaro. Unsay anaa kaniya nga wala ako.